Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karong adlawa, mao ang pangilin sa pagsaka sa langit sa nabanhawng Ginoo. Sulod sa kapatan sa kaadlaw, tapos siya mamatay. Si Jesus nagpakita sa makadaghang paagi ngadto sa iyang mga tinun-an, aron pagtuod nga buhi gayod siya. Human niini siya mikayab ngadto sa langit, uban sa pasalig nga sa samang paagi siya gayod mobalik. Samtang siya gibayaw ngadto sa kahitasan, si Jesus nawala sa pananaw sa iyang mga tinun-an. Apan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, siya padayon nga nakig-uban kanila og kanato, karon og hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa bunyag, nahimo kitang mga alter Kristos o laing Kristo dinhi sa kalibutan. Hinaot unta nga mahimo kitang iyang tinuod, nga mga hulagway, iyang tingog, iyang matinabangong mga kamot, ug mahigugmaong kasing-kasing, ngadto sa tanang katawhan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong mga personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Nausap kanimo. Maigsuon ni Kristo, maayong buntag ning tanan. Karong adlaw mao ang adlaw sa ang kapistahan sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus pagkahuman siyang pagkabanhaw ni saka siya sa langit
aron pagpakita nga unsay atong bokasyon isip sumusunod ni Jesus. Gitawag kitang tanan aron kita sa one day we will be with Jesus in heaven. Usa sa kaning adlaw nga Domingo, of course, we thank God for everything and we are united in prayer with our sick brothers and sisters also nga nasa mga balay. Mga igsuon, maghinusul kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nakakumpisal ako sa Diyos nga makagugahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako udako uyamo sa hunahon sa gulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa tanahan ng uwatan. Kaya akong sala, akong dakong sala. Lusa ng buwi ako kung sang tanghaliang kananayang ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo ako'y angko sa Ginoo ang atong Diyos. Kaluwian unta kita sa Diyos nga makagugahom sa tanan, ug pasay doon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa
kita. Makakagahom nga Diyos, hinua kami nga magpalipayon, magsadya uban sa pagpasalamat, kay ang pagsaka sa langit ni Jesucristo imong anak, amo naman nga kadaugan, ug dinha diin nag-una kanamo, siya nga among ulo, nagapaabot usab pagdangat kami nga mga bahin sa iyang lawas. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug kariuban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat, gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus. Sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnoan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay. Nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita siya nila ug nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan, namunyag pinaagi sa tubig. Apan, pipila na lamang kaadlaw, gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab niining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus-a kini mahitabo. Apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita, kay gisalipdan man siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, nga mitungha pagkalit, ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo, dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus, nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Misa kang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta, alang sa Ginoo.
Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo ngadto sa Dios, sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Dakong hari sa tibuok nga kalibutan. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Diyos. Awiti siyag mga himno sa pagdaig. Maghari ang Diyos diya sa kanasuran. Magalingkod ang Diyos diya sa iyang balaang trono. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Sa katingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Misaka ang Diyos sa iyang trono, uban sa mga singgit sa kalipay. Usa ka tingog sa mga trumpeta, alang sa Ginoo. Tinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, mahatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, di panghinaot ko nga masayra ninyo ang kadako sa iyang gahom nga aniya kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga aniya kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo o pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, og sa mga anaa sa gahom, og sa mga punuan, ingon man sa mga kaginuuhan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pang ilang katungdanan ni ining kalibutana og sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan, ubos sa pagmando ni Kristo. Og alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan, mao ang lawas ni Kristo. Ang kahimpitan niya
nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Kaninyo. Kinitlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isanyaw ngadto sa tanang mga nasud sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi na ining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa syudad hangtod nga makunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitasan. Unya, gidala niya sila ngadto sa gawas sa syudad hangtod sa Betania. Diin giisa niya ang iyang mga kamot o gipananginan sila. Ug samtang siya nanalangin kanila, mibiya siya o gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya, ug unya may balik sila sa Jerusalem nga malipayon kaayo. Nagkanunayan sila dito sa templo o nagpasalamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. So once again, mga igsoon ni Kristo, may buntag ng tanan. Para sa mga tao nga dili kayo kanang kailan ako di ay si Father Sam. Usa ka pari nga membro sa Brothers of St. John nga community dito sa Cebu City. So I'm so happy to be here with you today. And as you can see, ang para sa kong naong dili man ko Pinoy. Pero kaayo no nga dili ko Pinoy. Gikan jud ko sa USA originally. Bisan duway-duway na ko nagpuyo diri sa Cebu City mga 6 years naman. Usahay basta puyo kita layo sa atong pamilya. Kasi kamo sa naka-experience no nga usahay gimingaw kita sa atong pamilya. Di ba? Basta layo ba? Bisan diri sa Philippines gani kung ay kanang ang mga ginikanan nagpuyo sa Cebu City niya ang anak mag-eskwela sa Manila. Gimingaw gid na. Di ba? Kay layo man. Mahitabo pud sa among family usahay. Kay ako usa nga nagpuyo gawas sa USA. So bisan gimingaw gyud sila nako usahay. Excited kayo ko para sa ilang mga visit ba? Kung ako, maadto ko sa USA, makabisita sa akong pamilya, niya happy kayo, bitaw? Happy kayo. Niya, nasa one time, na ang akong papa, o duha ka akong mga igsuon nga babae, nakabisita sila na ko diri sa Cebu City. One time, dugay-dugay naman kayo, kay mahal kayong plate good. So, mahal kayong plate good, parang diri. Kuhan good, mga 60,000 kapin, para sa tao, mahal good kayo. Kanya, sa pag-amo nila diri, excited kay sila gyud. Kay lahi bitaw kaayo ang USA kaysa Philippines. Nya ako happy sad ko kaayo ganang gipasakay na ko sila sa kuan sa mga jeep. Mga jeep, nagsakay sila jeep, happy kayo. Akong papa sige siya katawa kay ingon siya, "Wa Jude, may mga nani mga sakyanan sa USA, sa na gyud." Na ang steering wheel nga ana-ana ko no, pero ang sakyanan di mo lihok bisan ana-ana gyud ang steering wheel nga dili siya mo-turn. So sige siya katawa. Yeah, I showed them kana mga pagkaon nga mga lamay diri sa Pilipinas ang halo-halo.
Akong papa, ganahan kayo siya sa halaw-halaw. Akong igsuon nga babae, nga siya, sama ni gyud. Dahil mga beans, suwad sa kanyang halaw-halaw, unsa man na, dili siya ganahan. No? Pero I like this experience. Actually, ang rason nga nung mag-share ko about sa kadabitawang feeling usahay gimingaw kita is that si Jesus kanang adlaw ang atong kapistahan ang pagsaka sa Ginoo sa langit. Diba? Nya murag si Jesus, murag kita gibiyaan ni Jesus, no? Sa kanang si Jesus ni saka siya sa langit niya. Ihigugma ba yata ni Jesus niya? Murag gibiyaan man ta niya. Diba? Na ang gisulti sa mga apostoles ni Jesus po, nganong Jesus, nganong nisaka ka sa langit niya? Nata diri sa kalibutan, nagsigi antos niya, asa manggid ka? Right? It's almost like as if si Jesus, for example sa akong story, ako si Father Sam, gikan ko sa USA, nilayo ko sa akong family, si Jesus po, murag nilayo siya nato. No? Nilayo siya nato. Usangay sa itong kinabuhi mga igsoon, we can feel good nga si Jesus layo siya. Labi na sa mga moments sa itong kinabuhi nga dili kita kasabot nga nung naing nana nahitabo sa kinabuhi na nag-antos, na naglisod nya nasa mga times na we can be very honest ba sa atong mga feelings nga asa man gyud ka Jesus oy nganong inana kalisod ang kinabuhi nya ngano wala ka. But ang kanindot sa atong gisaulog karon na igsuon mao ni siya. Yes, gimingaw kita ni Jesus usahay. Let's be honest. No, gimingaw ba kita niya? Pero dili kita gibiyaan niya. Gimingaw pero dili gibiyaan. Sama sa akong family, nga akong family usahay gimingaw sila nako. Gimingaw gyud. Pero bisan layo ko sa USA, happy gihapon sila because kabalo siya nga dili sila gibiyaan nako. Dili gyud. Kay mahilog magyapon ko sa akong family. Yeah, of course, sige ko kanang I hope nga when ang next time makakita ta, ano pa? Gimingaw pero dili gibiyaan, dili gyud. Ang nasun ana is nga ang Ginoong Hesukristo ang atong igsuon ni adto siya sa atong tinuod nga puy-anan. Sa atong tinuod nga puy-anan, muhuwat siya dito. Muhuwat siya na to. Pareha sa akong gi-share nga ako muhuwat ko sa ang akong family makapisita sila nako diri niya. Happy kay ta. Jesus wala siya nagbiya kanato. Wa gyud. He knows nga asa man gyud ang atong tinuod nga puy-anan. Unsa man gani ang makapalipay na to. And that is very important for us to remember because we must remember, brothers and sisters, nga ang atong kalibutan, nindot kaayo, daghan mga grasya nga nadawat, daghan mga lingaw, mga blessing, mga friends, mga tanan. Pero deep down inside, I'm sure we all know nga, dili ang mga kalipay gikan sa kalibutan ang mao nga makapalipay na to. Dili yun. And so today, ang akong suggestion para kanatong tanan, kung natay prayer, kung natay buhaton today, is maybe we can tell Jesus, pwede kita masulti ni Jesus nga, Jesus, I miss you. I miss you, Jesus. Hi, Jesus, I really wish that you felt closer. Na marag mas duol ka. Ang feeling ako usahay is marag layo ka. Jesus, I miss you. No, to be honest with ourselves. Because no naman ang feeling na gimingaw kita ni Jesus. But let's also say a second part of the prayer. Na yes, Jesus, gimingaw ko nimo, pero Jesus, kabalo ko nga dili ako gibiyaan. That you are in heaven, yes, but you are still in my life. You are still working in my life. You did not abandon me. You are calling me to greatness. You are calling me to true happiness. Amen. Manindog kita.
Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makakagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanampon sa lalang sa Espiritu Santo. Iyang anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nga banhon, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makakugahon sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita ngadto kang Hesukristo ang Ginoo sa himaya nga gikuha gikan kanato. Apan padayon nagpabilin og nakig-uban kanato hangtod sa katapusan sa panahon. Kung tuaw kita nabanhaw Ginoo kaluwi kami. Nga ang simbahan lupkop sa tibuok kalibutan, ginayahan sa Espiritu nga gisaad sa gihimayang Kristo, musaksi kang Kristo sa iyang mensahe, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga gisangunan sa pagmando, dinasig sa Espiritu ni Kristo, mangulo uban ang kaalam ug kaligdong, diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug ang mga huyang, sila nga nasagmuyo ug nawadag paglaom, dadon sa Espiritu sa gihimayang Kristo, ngadto sa katawhan nga andam mutabang kanila, aron makabarog sila sa ilang mga katungod. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang matag usa ka nato dinhi sa atong parokya, matinud-anong mosaksi ug mahimong mensahero sa kang Kristong kalipay, paglaom ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makadayo na sa langitong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, Hari sa himaya, ipadala ang imong Espiritu aron kami mamati sa iyang mga pagdasig ug mong saksi kanimo. Ikaw nga padayong nagpabilin uban kanamo o nagpuyo ug nagahari dinha sa tuong kamot sa Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Wow.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako nga inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makakagahom sa tanan. Ginoo, naghalad kami karon ni ining sakripisyo sa mahimayong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinaagi ni ining mga santos nga buhat sa misa, mabayaw kami nganha sa mga kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunghay o makagagahom sa tanan. Angay o matarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ang Ginoong Jesucristo, hari sa himaya, mananaog sa sala o sa kamatayon, samtang nagtanaw ang mga anghel, misaka karong adlaw nganha sa kahitasaan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Diyos ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kung dili aron kami nga mga bahin sa iyang lawas usalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdanan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan. Uguban sa mga anghel sa langit, nagasanyaw sila sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo dikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu arong pagsantos ni ining mga gasa, arong mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas, ug may hatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, may hatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunghay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Hinuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinung nami Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among pispog sa tanan mga pari. Hinung nami usab ang among mga igsuon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himoa kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nga kanimo makakagaham nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampong kita sa anahan atong gamiton ng mga pulong nga gitubo kanato sa atong manunubos. Amen.
Maayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanan dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nakaraabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagabagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Makakagahom ug tunghay nga Dios, nagtugot ikaw kanamo nga aniya pa sa kalibutan sa pag-ambit sa mga butang nga Diosnon. Itugot nga makasunod kami kan Kristo uban sa gugma nganha sa kinabuhi nga walay katapusan. Diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. So karon aduna tayo special prayer, special blessing para sa mga masakiton, labi na para sa mga tao nga matan-aw sa atong misa. Langit mo Amahan, gidawat si mong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit mahiusa sa sakit ni Kristo alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug kari uban kanimong diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa ating Mass Presider karon, kang Reverend Father Sam Ladle, Brothers of St. John the Beloved, San Nicolas, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Pauline Cooperators Cebu, sa atong choir, St. Joseph Choral, St. Joseph Paris, Tabunok, Talisay City, ug sa atong prayer group, Legion of Mary Sisters, ug sa Alliance of Two Hearts Parish, Banawa, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon ug makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat.